Sarihin mo ito speaker, sir. Sound check. Maklaro po ninyo? Klaro, klaro, sir. Okay. Mayung buntag. So, kung nata karon na nata sa 1, 2, 3, 4, 5th nga session, no? Sakto ba? 5th? Yes, sir. 5th nga adlaw din. Naman ito yung dito ang adlaw nga duha ng atong speakers, no? So, karong buntaga, atong makauban si Sir Binji, no? Villapanye. Electronics na siyang instructor. Then faculty ni siya sa Palompon Institute of Technology, a former research na research director, a former research coordinator. Kuan po ni siya. Technician po ni siya sa kuan. Sa Ormoc, I guess sa Sharp man siguro to or sa Samsung ano kung I don't know kung unsa to nga kuan basta dugay-dugay ni siya nga speaker. Ang ako lang ipasabot sa inyo ha. Not for the sake that this certain speaker, no, he is specialized in that certain electronic services, no, but still, he has the ability and expertise on how to teach, no. Ato ang gihapon nato i-cater ang kining training for the sake nga maka-idea ta kung unsa ang angayan nato buhaton. Every now and then, kung to anata sa field, no? So, while naghuwat na sa iya ha, ato lang pong paabutan ang uban. So, by the way, wala mo yung mga pangutana regarding sa previous nga sessions? Nay video ato, sir? Actually na event karon na namo kay video karon ang problema lang kay ang akong installer nga gigamit before og installer nga gigamit karon mas okay ang karon ang recorder nga akong gigamit karon compare natong unang tulok adlaw. Mo kay kung nai- taas gyud sir. Ha? Kay kung taas ba di masin. Oh, mo nay problema. So ang akong buhaton or akong gibuhat na akong gikuan sa YouTube. Ano na si sir? Sir, good morning. Usa yung name sa YouTube channel, sir? Ha? Usa yung name sa YouTube channel nimo? Wala pa lang. Naghimo pa ko? Na, sige, sir. Actually, ang akong buhato na niya, parang dili na mo mag-search. Let me show you na lang sa kuan link para kamo na okay, automatic sir. Mag-click kay ang akong gibuhat sa mag-wala ng page sir. Ha? Mag-wala ng kag page ba? Oh, naa na. Webinar ba? Webinar channel. Oh. Mawawala lang po na kita. Ano man mawawala man sir? Wala, kay basi mo ingon nagway ang ngayon, nagkonkuhan ta rito. Okay, we have 28, no? 28 participants, including Sir Binji, no? Ah, duha ka account ni Sir. Sir Binji, good morning! So atong i-acknowledge ang ano pag-join ni sir sa ato ang webinar karong adlaw. Hopefully makahatag siya og makaambita og mga bulawanon nga kuan pulong regarding sa atong session. So once again, I will let the mic in for Mr. Binji. Sir Benjamin Villapanye. So by the way, no, as of now, naa siya karon sa Ilongos, pero bisag naa siya sa layo, iya tang gitagan og time para makauban karon nga buntaga para i-share niya sa atoa ang iyang knowledge in terms of current or trend, no, in industry, especially in industrial technology and the like. Okay, sir, good morning.
Good morning, Sir Wendell. Good morning. So, I will discuss this topic about the customer service relation. First, the customer service relation, and the second part, the first part, katong customer service. The second part is the my experiences in the private and in the government service. So muna ako ihatag niya, siguro maka input sa ko mga tips nila para ma-aware sila sa ilahang kwan, ilahang course, especially sa BSIT. So clear ang ako tingog ba, Sir Wendell? Okay ra sir, niya medyo nalang echo gamay sir. Ako sang i-disable ang usa ka mic. Okay, tanahan sana ko. Ang asa ang effective niya. Okay, sir. Hinayi lang siguro, sir. Hinayi ang mic ni mong usap. Kana. Okay, na, kira. Ming iko, sir, iko. Okay, kana. Kailangan mo lang i-control ang mic. Kana. Hello? Hello, sir. Okay. Okay na? Iko gyapon, sir. Iko man, sir. Ano na ha? Akong kuha ko ng volume sa pikas. Kana? Hello, hello. Wala na? Okay na, sir. Okay. Kana, okay na. Okay. Yes, sir. So, pila ni sila kapo? As of now, we have 30 participants, sir. 30? Ano, 31. Ano? 29 day. 29 kay 29. Ako, ikaw, o ganang imong usa ka account. Refers ato no, ang kuan diri sa control sa meeting details niya. More or less mga 29-28. Okay. So mag-start ta? Ako yes, sa kuan ang pasan ako ang kuan ang presentation. By the way ako sir, we started we started already with a short prayer then an introduction. Then while waiting sa imo ha as a proper kuan sa ato ang program, ako na lang gi-dry run while nag-what sa imo ha. Okay, sige. Thank you Sir Wendell. Thank you sir. Okay, pasang ikaw. I-prepare sana ko ang PowerPoint. Okay, sir. Hello, Saha. Don't hesitate to ask no if na may mga questions or clarification since there were times that the internet connection will be interrupted. Okay. Just say excuse if murag kuanta dili ta klaro class ha. Okay, okay na siya, Sir Wendell, nakita ninyo. Ako sa ning introduce my work experience timeline before I proceed to my topic, which is the customer service relation on how to handle the customers. Okay, so my work experience timeline start. Sir, excuse me, sir. Pwede ni mo i-kuan, sir? I-click as a slide, sir, ang window para mo dako gamay. Okay. Thank you, sir. Pwede mo siguro nilang ipahits pa na nila kay nagong ko yung note ni butang ko. Ano po kay note ni butang? Pwede na siguro na, sir? O, ilan na yan na, i-expand lang nila sa ilang monitor. Okay, sir. Mag-zoom mo na, sir, mag-zoom. I-zoom lang. I-zoom lang nila. Okay. So, namagong ko yung important aning akon. Pero kani, pwede rin siya gula. Itong usan na ay important eh. So, okay, my work experience start in 1993 since I was an OJT before in 1993 on the job trainees in Solid Electronics Corporation, Sony Service Center, Cebu branch. So I rendered 1,600 hours instead of 1,002 because nag tung time is nag-extend ko for the purpose of my experience. So, katunga time is kayo ramang kuad ko na human. Then,
ako nakita nga kung human ra ko sayo, standby lang gihapon ko pag uli kay mga kwarta man to na human ko mga almost January pa man. January and then my the graduation is scheduled on March 30. So napay taas-taas nga time niya. Ato nga time is nakapokus na ko ato sa focusin na ko sa service na sa color television. So ni ground man ko na rotation and then ato na sa color television. So una nga ang render na ko nga hours is 1,600 hours. So sugra ko og more than 400 hours. So una kaso since kana siya in 1993, pagka 1994 I was graduated on the Bachelor of Science Industrial Technology on PIT. And then right after ana 1994, so 1 year ko ana nag-practicing ko ana sa pagka-technician. So I involved in home service sa nang repair at disability. So na-focus ko na dito ko sa disability ana nagwan na repair. Then in 1994 to 1995, so in 1995 to 1996 na nag-enroll ko of educational subject units in PIT. So mamuguna ang naitabo is mura bitaw sa course na to sa Bachelor of Science niya, nag-graduate na ko niya, wala pa ko kakuha na to trabaho dayon. So na-kuhan sa kong huna-huna nga siguro pwede siguro ko ani magkuha og subjects educational subjects kay kung dili na ko ani mag technician pwede ko ani makatudlo. So 1995 1996, so 1 year ko ana nga nag-eskwela sa PIT. So pagka 1996, instead of magpractice teaching ko, wala ko makapractice kay atong katluban. Timing sad nga nag-follow up ko dito kay Naji Pareper si Sir at yung maestro na mo sa PIT. I-follow up dito sa Solvi Center sa Tacloban branch. Nakita ko dito sa mga technician sa Sony Center kay kailangan sila sa ako asad. Ipa-apply ko og technician. So in take of exam, then fortunately nakapasar ko pagka May 1996 na-hired ko as technician in Tacloban branch. So I rendered service in Tacloban branch for almost 3 years dito sa Tacloban, and then I transferred to Ormoc branch. I'm the only technician in Ormoc branch for mga 8 years to sa Ormoc. So my experiences in Tacloban branch focusing on audio, specialized in audio repair, audio product repair ko dito niya. May mga minor repair sa color television, and at that time mga VCR pa to siya nga time, the VHS pa siya, then VGCD na mga gadget. Then my total service ana nga ko is 11 years. So in that year, so I experienced as a field technician in Ormoc and Tacloban branch. Field technician ko kanang mag-grooving sa mga sa Region 8. Region 8 nga technician. Mabot kong summer, then yun is sa Baybay, Ormoc, Maasin, Sogod. Kanang mga naay mga dagko-dagko nga mga municipality nga naay mga appliance center, muna ang grubingon. Dito sa summer area, Katarman, Katbalugan, Kalbayog, and Burunggan, and also Iwan Samar. And also I experienced in field service in Masbate. So mga like, na-assign ko dito field service Masbate mga almost 1.5 years ko dito. Every month mo visit ko dito, every month mo consume ko dito mga 5 days sa Masbate. Then in 2007, so that's the end of my service in Solid Electronics Corporation. Nag-resign ko at nga time, then nag-apply ko dito sa PIT in 2007. So na-employed ko sa PIT as part-timer during the time in 2007 to 2008. So pagka 2008 December, so himo ko na temporary at the time. So my experiences sa PIT,
instructor ko sa electronics technology for almost 10 years, no? O 14 years, no? Then na-assign ko og sound system in charge for 8 years. Then extension unit head puti for 8 years. Niya coach in athletics 9 years. Niya 2019 to 2020 as director of extension services for 2 years. So then during that year in 2016 I graduated in Master in Industrial Technology MTA and I enrolled in PhD subjects units until now. So at present only ang aking this is my work experience timeline. So I will show the slides the topic assigned the about the customer service relation. Okay, ako sa ipakita ha, ako sa stop. Stop for something. Ayan. Hello, nakita ninyo Sir Wendell? Kita pa Sir. Okay, okay. So, this is my preferred topic about customer service relation. So, kini nga topic, no? Ako lang is yung really bali muna ang training ako sa Sony before. When I was a technician and then I assigned in Ormoc branch niya. Yeah. Ako lamang mag-isa itong technician then together with my receptionist at the time. So, he trained me about customer service relation and how to handle the customer. Hence, you are focusing, gitawag mi ato sa branch, one-man army. Ano nga gitawag one-man army kay may handle me og usa lang ka technician then all the product of Sony ako lang isang ikuan kay my experience but my discussion focusing on generic na ko ang approach but to clarify ako sa i-introduce what is my experience and about anang service relation to customer service because it is very difficult if you have a lack of knowledge on how to handle a customer in service. Na may daghan man imuhang daghan at tag-istadihan in the customer service. So, start with the customer information center. So, unsa man ang customer information center? Patangin ka na. Okay. Kaya kita wag og CIC function. So, the CIC function is to provide the customers with efficient and accurate information on brand name. So, ako ni siyang generic ang brand name. We do not focus on one brand, but pwede siya ma-apply in any brand or kung laaba mo yung mga shops or unsa na inyong gigamit, ato lang siyang ikuan din to shorter the discussion. So, in brand name, like a consumer electronics product. So, dili ni siya limited to the consumer product, but in generally, pwede ni siya ma-apply sa any business. Okay. Then, muna siya ang function. First function is to provide customers with efficient and accurate information on the brand name. Then, second, to orient a customer's on sales and marketing and after sales service concern. Pasabot nga kanang i-orient na to, like for example kay mag-UDT man mo no or ma-hire na mo as unsa man mo, ma-technician pa mo, unsa mo, ma-supervisor mo, at least na mo knowledge about customer's concern. So sales and marketing meaning nga nagbaligya ang product and then na-market mo siya then para nga mahalin ang product usog ang mga patronize sa product,
Yorian kang customer nga na ay service proper na ay mga na ay warranty, guarantee na ay proper service nga mahitabo. So muna nga ang company mo kuan gud siya mo mabuhi gud ang company. Mo grow gud siya. Then second is to assist in solving customers complaint and problems. So as a function of customers information center, to mo assist na siya pag solve dili kay biyaan ang complaint sa customers problem. So i-assist na through sa kanang mga workers, receptionists, technicians or mechanics kung naa sa automotive parts. So muna mo assist solve ang problema kay na may ang problem sa customers, like for example in electronics, ang customers buduol na sila sa service centers to dili man ilang purpose is to ang ilang unit is to be repaired, ipaayo nila. So na dili man ang pag-adto nila ipa-replisan kay after sales na amagunang service to mo assist ang service. Unless nga dili gud siya repairable or murag na ay meaning anay mga factory problem or factory problem nga usa pa ang technician or usa pa ang mechanics mo hatag og report nga mahatag og replacement sa unit. Dili diha dayon nga ma-inform po ng customer nga dili diha dayon ang process nga uilis dayon ang company or ang service center sa unit nga madapat ay i-repair. So assist ang customer sa complaint nila. So ang customer na po siya idea, dili po siya magalit so na mag-uba ang iyang unit nga ipasagdan siya. Kaya naaman ang CIC, naaman ang customer information center, naaman ang customer care mo hatag. Musuod man ang customer care and ang CSD, customer care division. So nasa higher na nga company na kuan anay na customer care division nga authorized ana mo monitor sa mga every branch anay mga problema anang mga customer. And then fourth function mo ni siyang to act as a pipeline between the customers and related departments including brand name or corporation as a whole. Kaya ang technician, ang mechanics, ng mga frontliner, mo na siya gitawag ng pipeline sa customer and to the corporation or sa company o sa siya nimo. Ha? Muna sila yung pipeline, muna yung mudugtong, gikan sa customer o ngayon sa corporation. Maghatod silang problema, ikaw ang mo pasatisfied sa customer na muhatag ka o good service para nga mo-reflect po ang corporation nga mo-grow siya. Kaya ang mission and vision sa naman ko yung gitawag po ang mission and vision. Kung pareha sa PIT na po vision, na po vision, vision niya, mission niya, objectives. Pareha na nga po na ang kung naan yung vision, mission, objective, BNDO. So para nga makuha na siya nga satisfaction sa customer. Na gusto niya po ng BNDO. So every company or every shop na andun na sa BNDO or kana mga business na andun na sa BNDO pero dili lang uban nga makita ang ilang BNDO hidden lang pero na andun na sila yung mga na objectives, na andun na sila yung vision, na sila yung mission sa ilang customer. Kung maghatag kag render kag service, mukuan yung kag objectives. O dili kay mag-buat lang kag shop, wa kay vision, wa kay concern about sa customer. Imo gikuan is money matters lang na masulod niya, wala kay concern about the customer kung say what happening to the customer side after nga ikaw na naka-earn ka ng money from the service pay niya, wala kay concern about sa ilaha, that is another na nga story. So let us continue. So continually I have to promote customers' confidence. Aim nila to promote customers' confidence and loyalty to the brand through our quick customers-oriented approach
and quick response to customer need. So ang objective sa CIC, Customer Care Division, nga ma-promote good ang kumpiyansa ug loyalty sa customer. Nga ang ilang ma-orient pud sila nga ang atong response fast food. Maka-deliver ta sa ilang customer need. So wala ang pinaka-objective nga i-promote ngadto sa customer na mahatagan sila og maayong response. Okay? Then what is a customer? Kani ato ni kunon ato sang ilahon unsa man ning customer? Kay may study man ta og customer service. So why do we have to go out of our way for the customer? So remember nga a customer is the customer is the most important person in any business. The keyword here is most important person. So ungato galing sa kanon nga most important everyone at work when you interact you are customers. Like for example sa imong kauban kamo nya nagwamuwa mo dito og mga tools ikaw na part kung ka nahimo kang customer dili kanong customer money matters na siya like your supervisor. Kaya nag-interact ka, nagsugo ang imong supervisor, then ikaw may response ka sa imong supervisor, that is a form of a customer. So, customer is not dependent on us. So, wala na nag-dependent na to ang customer. Sa tinuod, we are dependent on him. So, the business, so dili ang customer nag-dependent, dili ang customer nag-dependent na to. Kay nga no, as a service, no, like a service center or kanang mga shop or any kanang work area or premises. So, ang customer, daghan man siya kabalin-balinan. Ikaw, stable lang kaniya, ikaw rin ha. So, dili siya dependent sa imo ha. Kay na po may lain nga makarinder of service. Dili man kay focus lang na sa imo ha. Wala man yung i-monopolize ang service. Na may mga expert anak, na may expert on that field. Dili man kay nakafocus na sa imong expertise. So, the customers is not dependent on us. So, take note nga, wala na sila nag-dependent sa nato. So, ganong buduol pa nila? Ganong ato man silang gamon? Because we are dependent on him. Another, customer does a favor when he calls. We are not doing him a favor or serving him. So, ang customer, buduol na, nagto na to para iparepair na sila. Iparepair, dili ka kita, mo'y muduol nagto sa customer para sila servisyuhan. Ha? Dili ka ikaw mo'y maniguro, wa mag-interes ang customer na iparepair ang imong unit, ikaw mismo ang nagbuduol dito sa customer, ato lang repairo ng imong unit. Mura ba, kumbaga, ikaw na mismo mo inipa-kuan sa imong servisyo, nagpa-ubos sa imong servisyo, na wala mag-kuan ang calls ang customer. Meaning, imong i-render ang service na, mura ba, imong gibargin ba, nag-bargin ka to the customer, niya, ang lisod ana, kung mapalpak ang imong servisyo, niya, ang customer, wala man na buduol sa imo ha, niya, ikaw may offer sa imong service, diya ang problem na mo outcome ni anak. So naay conflict between customers and the service personnel. So mo naay dapat nga dili na siya mabalik. Customers was not anymore when he calls. Ha? Take note ana ha, nga statement. Dili kay ikaw good ang manipuro para nga siya sa bisuhan. Buta lang niya right things nga unsa man ang dapat nimo nga buhaton. Then a customer is a part of our business. He is not an outsider. So, take note nga kanang customer. Agato na siyang kuanon, is part na sa atong business. Kay mao na man na nagsige na man sila. Kung ang ato na siyang kuanon is muna gitawag nato ang Lehman word, muna na siya ang toki. So, ato po na siyang i-trip nga dili na siya outsider. Dili na siya outsider. So, imo na siyang i-treat nga as part of your business. Dili gud ingon nga business nga
hindi pa rin nasa sharing sa imong profit nga na-earn, i-treat lang na siya nga di na sa ma-feel nila nga dili siya outsider. So isiguing siya, like for example in your shop, isiguing na siya kay na ano man, na-treat naman imo siya nga as part of your business. So bisa pag-visiting na lang sa iyang shop, sa shop nimo or sa imuhang premises, imo siyang i-treat naman lang, so ma-consider na siya nga part na siya sa business. Hindi, bisa nila siya mag-refer. Yun, a customer is not a cold statistic. Huh? She is a place and blood human being with feelings and emotions like our own. So, meaning na kaya sila masaktan sa na masaktan, napod na sila emotion. So, dapat kaya sila, ato po na silang i-handle, dili po ta muhatag kung masakit nga mga istorya to the customer niya or kanang service nga dili siya satisfied. Dili siya satisfied kay ang result ana, ang return ana, kung dili siya satisfied, makita ninyo nga hinahinay nga mawad-an mo ang customers. Kay mapil man nila na wala man ni siya ay pakialam sa imuha. Wala pakialam ni. Murag, ilang napil nga ang money matters lang ang di kwan ani dili ang service, murag ilalang himo niya gatasan. So okay, a customer continues, you know, a customer is not one to argue or match with. Nobody ever won an argument with a customer. You may have won the argument but you lost the customer. Inani. So, argue, give a reason or cite evidence in support of an idea. So, dili ka makigibate. Makigibate sa customer. Okay. Kaya nga nung dili ka makigibate because the level nimo as like for example, the level of the like for example in the technician, you nakakuha ka sa like for example in your expertise. No, kung taas na ka ang expertise, the level of technical knowledge ni mo is not comparable to the customer side. Ang the customer side, rely na sila sa mga influences from their relatives, friends, and other technician. And then, ang ina po na butang sa ilang huna-huna, like for example, no? Nabutang silang huna-huna, like for example, nga ma-avoid nato na yung mga argument na may tabo. Like, for example, I will give an example. Like for example, kung magpa-repair of TV. And then, ikaw na kay knowledgeable knowledge, na-anakin knowledge about ana nga trouble. And then, the customer's side, she knows that ang problem sa iyang unit is no power, that means dead set or wala na gusto siya magana ba, dili na mo andar. Before na siya nga ipasulod sa imo nga shop, naana siya nga una-una nga no power ang guba sa iyang unit. And then, kana siya nga no power, naay mga influence from other person like relatives, mga technician, friends, na ang gubaan na is use. So, or generally speaking, tinuod nga use. Pero kung ato na siyang in the technical aspect, dili na siya generally tanan nga problema sa no power is use. Unya, kung nabutang na sa una-una sa customers, na use na din ang gubaan na, ana amo about ang time nga naay argument between you and the customer. So, inana nga point is kinahanglan na siya og maayo nga explanation nga imong ipakita nga ma-explain nimo kay kung mag-argue mo ana og maayo, imo na sa argumon, pildihon nimo ang customer sa pangatarungan, ang mahitabo ana, mawad-an ka og customer. Mawad-an ka og customer kay dili mo ma-proper og explain unya, dili mo mapasabot unya, nagtuo siya nga the problem is already obvious lang. Nabutang na siya una-una nga plus lang, unya mo declare ka og lain nga guba. Mabutang siya iyang una-una nga
iinteresan ang imuhang ilang iyang unit or di pangwarta siya. So, muna nga dapat explain palang daan. And then, imo na po na daan nga unahunaon, istadihan na sa nalimudaan, unsa man ang iyahang karakter anang a customer. Before mo anang nga mohandol, that is a critical, critical nga bahin na sa customer nga side. Istadihan ni mo ang customer, unsa man dun siya nga style iyaha, nga approach sa iyahang pagka-customer. Makita na ni mo siya sa iyahang inistorya, unsa na siya. Kung, especially kung once na ma-experience na niyo ang kana nga sitting. So, take note, ayaw din pakig-argue. Dili ka makiglalis sa customer. Ha? Ayaw, kung mahimo, ayaw pakig-argue, i-explain lang ang tama niya. Kagaig idea, niya explain. Do not argue. Ha, give an idea, not an argument. Okay. A customer is a person who bring us this one. It is our job to fill this one. So, ang customer mo adto nato para ipa-repair or nga siya ipa-servisan. Mangayo siya og serbisyo sa atoa. Ang ato is paghatag po sa serbisyo. Dili, mga gato rin yung purpose is paghatag rin sa serbisyo. Dili, kay may pa-repair ang unit, unya ang imo ang purpose, imo ho na po ang unit. Imong tagaan og trouble nga dili repairable, unya pangayoon imo ang unit. That is another story na sad na. Dili na na ang purpose nimo is to repair the unit. Ang imo is imo ipalabas na pag atod sa unit, naka-interest ka, uy, nindot ang unit. Imo na, bisag sa yun na ang trouble, imo anaon nga lisod man eh. Nya, may mga customer nga, ilo mo gastuhon na na. Mayroon ka nga about 4,000, sir. Nya, kakadako ba na? Nya, mayroon na lang, pabalikyan na lang ng unit. So, iyo, kung istoryahan nga, sige, ako lang naon nga, palito na sa mga scrapay, bisa ikaw good ang nag-interest, so inana, dili na mawa ang approach. Kung sa ipahatag, pwede rather, ayaw, wana, niya, inana siya ng one, different person, bring us one. Then, a customer is deserving of the most courteous and attentive treatment we can give her. So, attentive treatment. So, it is our obligation to serve his wants, then give a polite respect and skillful and gentle to handle a customer. So, courteous. Mupasalamat ka after sa imuhang pag-repair. Siya ang mupasalamat, ikaw mong pasalamat, balihunin mo ang sitting. So, that is, naghatag ka o courteous manner sa customer. Kasi ikaw nag-repair, nga, sir, okay sir, darang imuhang unit. Thank you sir sa imuhang pagsalig sa service center. So, inana nga ako, most courteous na siya. Instead na siya ang pasalamat nga na-repair, ikaw ang i-offer first. Nga, mo-respond siya sa imuha. Meaning na na-feel niya na your service is genuine ang imuhang service. Genuine ang imuhang service. Then, continuation is a customer is the lifeblood of this and every other business. The key word here is lifeblood. Meaning, kanang murang ato mamuang gining kinabuhi sa negosyo being unnecessary to run a business kaning ang kaning customer kay magbuhat kag business din na wa kay customer wala gyud na business nga mahitabo wala gyud na siya interaction ang imong business nagpabilin nga na business pero wa kay customer. Then another is a customer is one to whom your business depends on. Without him, your business does not exist. And so, just your job and your take-home pay. So, muna na, customer is home to your business depends on. So, kanang atong mga take-home pay, muna na'y output sa atong mga servisyo o sa pag-handle properly sa customer.
Itong ma-handle nimo ang customer properly, so mutaas pa rin yung mga take-home pay. Ha? Dili mo gamay. Mukasaka ang ato ang take-home pay. Then, commitment. Commitment. Most customers are easy to place, no? They simply wants to do what we say we are going to do when we say we are going to do it. So, kung ato ni siya ang panon, bali simple lang kayo ni siya. Puro sir, tanaw ni mo, simple. But sometimes, we should, ano, historia ta nga ato na siya buhaton. Pero usahay, inipabuhat ni mo, dili na siya mabuhat. Ano, daghan manggod ang mo, naamanggoy mga wala diha ka, muabot ba, mga hindrance nga muabot. Like for example, bisaad ka nga ma-repair. Pero, na po'y mga time nga, wala kay time enough nga itrabaho ana nga part. So, muna itawag nga usahay, sayon siya nga kwa nun, pero usahay, lisod nato buhaton. No, bisaad ka nga, dili na nato mabuhat. Pero, kita dapat andam tani nga if simply if what we say we are going to do mo guna siya dapat pero mo lagi na nga likaya na to nga kung mahimo ato ni siya nga ipalo kani nga statement. Then customer service is not merely giving customers what they want, it is our personal commitment to keep one step ahead of the customer so that they are not merely satisfied but are genuinely gratified. Okay. Kini siya nga statement na customer service na personal commitment na gitawag og one step ahead of the customer. Like for example, I will give an example. So nagpa-service siya og unit. Like for example, nagpa-service siya og sakyanan. Kunya, imo siyang saaran na pabalikon og alas 3 sa hapon. Nag-start siya og alas 9 sa buntag. Iyang bilin ang sakyanan. Ikaw, mekaniko ka, automotive mekanika. Ang sakyanan, nasuod og alas 9, and then imo siyang giingnan nga balik ka, sir, ang mga alas 3 sa hapon. So, para nga mabuhat ka nimo na nga one step ahead of the customer, pag ingon nimo nga balikan ng alas 9 sa alas 2 sa alas 3 sa hapon, dapat dili kay ini alas 3 sa hapon ayo na ang unit, ayo na ang sakyanan. Dapat imo na siyang ayo. Masayo-sayo pa siya na alas 1 o alas 2, ayo na ang sakyanan para na naakay ka isang nga matawag sa customer. Dili ang customer mo imutawag sa imuha. So meaning, nga instead of mo panuok siya pag alas 3, yan confirm kung okay na ang unit pag alas 3, imo na siya tawag na alas 2 pa lang, sir, okay na ang unit, o pwede na kapwa rin. So ayan expectation ng alas 3, kasayo-sayo pa. So, malipay siya, satisfied siya sa imo service. Kaya may commit ka. So, okay. Which is, ang imo rin tayo, nag-project backup sa iyo pa. Imo gisa gi kuanan og naghatag kag time nga dapat imo sa assign na og time nga mo na nga time alas 3 pero imo sa gibuhat alas 10 alas 9 nga nahuman nimo ala una gitawagan nimo right after sa pag-repair dako kay kag allowance sa customer to siya na satisfied sa imong service. Inana na siya kanang gitawag og one step ahead of the customer. Unahan din mo ang customer. Unahan. Dili kay pabtunan nimo ang customer mo tawag na. Or kung dili nimo ma-repair pagka alas 3, tan-aw nimo ana dati sa technical ko ana kaayo, technical issues na kaayo. Dita nimo nga murag di gud madala og alas 3 sa hapon. Pagka alaw na pa lang desisyon ni dayon ang unit. Desisyon ni dayon ang imong repair. Sir, tawag ko nimo karon nga time alaw na to inform you nga ang imong unit dili gud siya madala within that time kay naay mga problem nga dili ang mga technical problem nga dili gud kaayo ma-solve with that time frame. So sa inyong diagnosis initial findings murag mada
Pero in the actual sitting, iba-iba na maguna. Sometimes, ang mo experience usahay, naagi siya yung ma-usaba. Dili mo ka tanan mo, rely usahay sa liga ni mo ang experience. Kaya, ang trouble good, usa ka trouble pareha. Pero na, sometimes, ang cause iba-iba. So, kung nabutang siya mo na-una, kini nga trouble, maod din siya kasagaran. Pero na ay time na may sibag ang cause. Pero same problem niya, nagtuo man ka nga madala ra ana. So before pa lang siya mo in ang time na imong gihatag, i-explain na daan sa customer para aware daan ng customer, dili siya masuko or dili siya magpaabot niya ang imong servisyo ma-comply ni mo ana ang time. So, makul na siya niya kwan. Then, what is a customer service? These two keywords have become a standard part of our vocabulary. So the word encyclopedia, gives its definitions of customers as a regular patron of a product or stores, and its definition of service as helpful acts, aid or conduct that is useful to others. So, the muna ang definition sa Word Book Encyclopedia. Then, for long time, the word customer service were used in the positive sense, meaning good customer service. The characteristic that was from a pleasant, and helpful. So, maunay characteristic sa good service. Tunaan na siya ng mga characteristic, inyo na siyang i-highlight ang prompt, efficient, pleasant, and helpful. Mauna ang good service. And today's economy, the two words have been modified into an adjective. There is good customer service and bad customer service. So, today, nabahay na naanay good customer service and bad customer service. So, ma-identify na nimo kung ang pag-deliver sa servisyo maayo niya or dili maayo nga servisyo. So, saan mo na pag-identify? So, ma-identify na through what your customers like. So, yung sa niya, ngano nga, ginahan man ang customers. Ganun, mo patronize man sa inyong service center, mo patronize man sa inyong chef, so mo patronize man sa inyong brand. Okay. To be attended by cheerful, attended by a cheerful, attentive courteous staff. Kung pananglitan kanang inyong mga trabahante, kanang mga courteous na siya, cheerful. Kanang iniglabay pa lang sa customer, musulod siya yung customer, mag-greet dayon siya. Well, good morning, sir. Good morning, ma'am. Unsa may problema sa inyong unit, ma'am. Kaya nana. Niya. Muna siya ginahan sa customer. Pero imura na isnabon, nag-unit o TV, nag-alsa-alsa ang customer, galing imo tabangan pag naog sa tricycle, siya rin pasudlong sa imuhang shop niya, ang shop pa niyo gamay pagpurtahan, di, pagpa-repair pa lang daan, naglagot-lagot na ang customer. So, pagsuot pa lang sa imong shop, nakita sa customer nga, dili mani purchase ng mga staff. Nasayot ko pag-duol ani nga service center. So, dili na ganahan ang customer, di na nabubalik sa inyo, ha? Kaya nga sitwasyon, kaya nagpasagdan lang nimo ang customer, siya mag-duol sa unit, pasod lang sa imong shop. So, di na ganahan ang customer, anak. So, ang ilang ganahan, naat po kay malasakit sa ilaha. Mutabang, mukuan ka, mutabang ka, kunay alsahunon. Niya, imo siyang ingrip. Niya, pangutanon imo sakto. Ha? Okay. To be recognized and receive as bona fide client. Kanang, puntahin na soke na nimo. So, bona fide client pa siya. Mura, accepted na siya. Pelpay na siya mo, sorry sa imong siya. Maila-ila na nimo niya, especially kanang makatimaan ka sa pangan sa customer. Sa kanaghan sa customer niya, matimaan nimo ang pangan sa customer. Niya, ma-picture out nimo ang pangan sa customer at the same time, makahuna-huna pa ka, ma-recall pa nimo unsa ang gadget sa customer. Imo pa siyang
mapangutana ba customer? Ma'am, kumusta man ang imong unit? Okay pa, nag-function pa. Kung inana ang imong concern sa customer, sila mapila nila nga ikaw dahil na kay malasakit niya na wa siya kalimot sa imuha nga customer sila sa imuha. Bisag pa man, wa siya nagbalik-balik ng customer. Like for example, nagparecure siya within 3 years, wala siya mabalik, wala pang doon siya nagpabalik ng parecure sa imuha. Nga nakita siya nimo, nakita ka niya na kahilagbuk ka, imo siyang gi approach nga, ma'am, kumusta man ang imong unit? Okay pa. Mo response siya, kana siya, recognize na siya nga gusto niya. Bisa pa man nagwala siya sa inyong premises, wala siya sa inyong shop, niya imo na siyang nakita mo, nakahatag ka niya o response, nakahatag ka greet, kuhan siya, greeting, nakahatag ka information about, so, muna ang ganahan sa customer. Then, to find customer service personnel equally well-versed in their product and services. Kaya bang ang service personnel, so ang product nindot, nindot ang product no. Like for example, ang product. Mo, ato lang example lang sa kagbala. For example, ang product, demand kayo ang product. Unya, dapat kung demand kayo ang product, well noted kayo ang product, dapat po ang inyong service ana mo-align po sa product. Dili kay maot ang inyong servisyo. Maot ang personnel. Dili mo ka-response sa product. Dapat ma-inline po ang product and services. So, pag inana ang nakita sa customer, ganahan siya. Okay? Ang customer, so equal man ang ato ang pag-treat. Equal man ang knowledge sa technician niya ang iya pong product ang handle. So inana, like for example, kung mo pa-repair ka og sakyanan, like for example, Toyota. Ya, Toyota mechanic sa ang handle. So, kan pa kan yun siya, will burst dito ang kan. Salik dako kayo ang pagsalik kay wala man di pa-handle ug another. Wa na man ang expertise. Taas ang ilang pagkalaw ba kay ang brand nga di handle. At the same time, ang technician, ang expertise in line with the brand. Sila ang authorized, sila ang expertise, specializing sila ana nga part. Nga, specialize sila sa brand and services. Nya, ang ila po sila, naapod sila yung mga trainees. Training ana, training. I mean, training ana, upgrading up training. Always na silang nga-upgrade. Ako na. Ako. So, okay. Sorry. Then to find customer service personnel using their initiative to provide personal advice on meeting his needs. Okay. Can I say find customer service personnel using their initiative to provide advices? Kaya naman, buhatag ka advice, like na, like for example, ang inyohang brands, no? Nabutang ka, gamay nga brands, no? Nga, ang inyohang limitation, ang inyong limitation, although na kay expertise ana, na kay taas nga kay balo, skill ana, pero ang inyong service brand or ang inyong service brand, walay mga instrument enough to kuan ana, to cater ana nga services. Imo siya ang istoryahan ng customer na, sir, kada nga unit, kaya na sa ato adere nga sa atong pagtrabaho, pero the only lang pagkaya na natin ang problem is waktay lack ka sa mga equipment na ipasilitate na. So naatay na alit pero sa equipment material ka kay kuan man ato kang i-repair dito sa atong usa ka branch nga dako-dako na tuwa dito ang equipment. So, imo siyang tarungan na gusto niya. Ha? Dili kay mo refer ka to other person na dili po siya expert to handle. Na nakasabot man ka kay as technical, na kay technical expertise, no? Kung na kay enough ka na technical knowledge. Nakasabot na ka sa situation sa unit. Ayaw tagain o recommendation na ipaservice ni mo to other shop which is ang mahitabo, matampered ang unit na in return, maguba na hinoon ang unit. Iyan to, tagay siyang advice nga which is
makita niya nga ang imong advice is klaro. Klaro ang ma-justify nga ang imong advice niya nga nahatag ka o good advice niya. Dili kay pagdaot na hinuon sa iyang unit. Ha? Unya dili po nimo ako mo, bisag dili nimo kaya, imo ra din siyang pugson o kayo. Ha? Na may mga problem, na may mga hindran sana, ipakita, i-explain. For example, dili kaya kay why mga why part sa bilabul. I-explain na why part sa bilabul. Dili kay imo ang taguan ang problema. Imo siyang waka inisiyatiba. Dili ka maikog ka sa customer nga moingon nga ani ni. Maikog ka pag-explain sa customer nga dili nimo kaya. Mauwaw ka nga dili nimo kaya basig naon ka nga full ka nga technician. So muna usa waka inisiyatib. So kuya ra ka pa siguro nga dili na nimo i-dire ka imo thoughts. Dili mo lang kira nga mo ang wala kay knowledge. Imo mi kwan nga special lang imo na. Hindi kay imo nga ato sir kay specialized dito anak, kwan. Imo lang imo kadaan nga dili sa indirect nga direct nga matag nimo nga kwan kung mauwaw ka. Di indirect nimo approach ra nimo nga sir ko kang i-refer kay Mr. So and so kay siya mo i-authorize anak nga imo ha. Anang imo ha unit. Para nga ma-smooth ang imong pero niya, wala, mawalaan po kang problema. Dili nimo i-handle ang problem ng imong taguan. Kahit kung imo na, wala kay initiative anak, magpabilin ang problem, ikaw rin ang mag-angkon ang mga problema. Niya, imong gihide po dito sa imong shop, gihide sa imong company, gihide sa imong service center ang problem. Sila wala ka sila kasabot. Nga, ang problem is nara sa imo ha. Ang imo rin ang initiative ang problema. Nya nakita nimo ang problem, wala ka mo tell ngadto sa ilaha, wala ka mo tell sa imong supervisor. Niabot lang ang puwet na nasuko ang customer. So dapat kana ha initiative to provide professional advice on meeting his needs. That is very important. Then trust your customer. Admit errors. Kung na kay sayo or na kay mga sayo, imo explain. Explain kung na kay kalit niya yung mga nahatag nga idea na murag kalit lang to sa imuhang panguna-una sometimes makahatag o confusion sa customer to explain ayaw din na bilin ni mo maklose ang imuhang explain. Then to keep waiting especially in queuing kanin bitong pahutwato na to ang customer like for example ang customer, ang ikaw nag-render ka, di wala ka nag-render of while you wait. Ha? Kanang while you wait is another strategy na sa mga service center, mga shop, kanang ikaw of while you wait, kanang pahuwaton lang ni mo ang customer, mga pariperon, nag-refer ka, at isang time, naglingkod lang ang customer. Kanang dili sa ginahan, ani kanang pahuwaton ni mo, niya why kasiguruhan ang imuhang desisyon. For example, nagpaingon ka nga while you wait. Unya, pag-receive mo, nag-while you wait lang ka without knowing na ang trouble ay is listed. Listed niya. Naikog na ka pag-explain sa nagbakwi sa imuhang istorya sa customer, nagpaabot ang imuhang customer, ang abta na nagpaniod to, wa pa ma-refer ang unit. Naikog ka, di ka ka-explain sa customer. Kaya mo lang di palingkod ang customer, kaya may trabaho on. So, by time to time, itaas ang abta na naghapon. Pwedeng sa kuha sa customer. Wa gali ma-repair ang unit. So, kana siya, di kaya na ninyo kanang keep waiting especially in QA. Ayaw din pala niya niya ha. Umahin mo, deep strategy, kung daghan magaling sila. Niya na kay mga technician, pag-assign kung niya nga one customer at a time. Dito kay, usa ka technician, doha ka mo customer imong di natubang. Usa man niyo pag-human na nag-explain ka, doha ka customer. Imo hanggay kuha ng customer. So, pagpani mo sa imong business, usa ka customer, usa imong atubangon, usa pagkahuman sa usa. Dili kay duha imong gatubang mag ana-ana ang imong istorya. Then to be high handed ka na kay enough knowledge mura ba ma kanang ma makita nimo nga mura bag nahambog na ka kay
wana ka dili nagalit kamo pansay sa customer ang approach sa kuan mura kag kanang gitawag ba kanang ang imong knowledge taas na kayo ipakita ni mga kuan nagud sa customer dili na siya dili maabot sa customer mo na ilik kayan pud hambog ka like for example pagsuod sa unit no power mo ingon din ka nga IC lang yan ana din ka IC lang yan bakura ta customer ngano wa pagali nimo ablihi ingon na ka nga IC nya mabutang mo silang una-una sa customer nga IC gali mahal na mo ingon ang customer ana unsa man ning akong gisugdan why wa dere klaro nga why diagnose it sa decision guba so dapat ipaagi gud siya og pick up i-diagnose gud siya dili kay murilay lang ka sa imong experience bali hayan din na kahit ka tanan nga musod istiniton na nyo imo dahil yung kapakyaon dahil yun imo ang unit pagsuod pa lang sa unit no power buhay ko ka ma'am pakyaon tanin o 4,000 da labor nya wa pa ang kakasabot nga ang guba dahil fuse or resistor which is the worth of resistor is 50 centavos nya komo kay ang inosinti ang customer hing approve sa 4,000 ang pakyaw so sila may ginansya nimo instead of yung labor is 400 nga imong gipakyaw 4,000 sila ka times na so, times 10 ang imuhang jeep one so di ko na maayo so dapat dili ta mo kwan mo rely sa high sa atong kwan ipagay ko siya proper check up technical check up gina siya dili good kay ato lang desisyonan ang customer pagalit kita sa sold sa unit kung naon sa ito dito kung lost contact ba niya ito imo nang desisyonan okay to find customer service personnel lacking in product and job knowledge. Kani. Dako kayo ning adi ganahan ng customer kanang personnel lacking in product and job knowledge. Like for example, ikaw ang mekaniko. Mekaniko ka. Nya mangutana ka og asa man ni nakabutang ang asa man mangutana ka pila di kabuk spark plug kaning engine. No, imo pangutana ng customer. Pila di kabuk spark plug ani? Nakabutang. Nya mangita pa kag asa man napita ang kuan. Ang customer mismo mo pangutana na mo sa oil filter. Inana. So, pag inana gali ang imong approach. As mekanika, makatanaw na ang customer unsa man ning ako nasudlan. Wala din ni knowledge. Nasayop ko. Anong hinsood ko ani nga shop nga sila pa man. For example, as electronic technician, pagsunod sa unit, ikaw pa yung ingon pa ka sa customer, ma'am, unsaon ni pag-reprogram ang imuhang TV? Kaya pa lang the word nga, unsaon ni mo pag-reprogram ang istorya sa customer? Kung wala ka kahibalo sa pag-reprogram, ayaw na istorya sa customer nga, unsaon pag-reprogram? Kustadihan ang imo. That is a hidden asya. Imo nang istadihan kay ito, technician ka, bisa pag wala na siya yung procedure, kay technician ka, na mo sudan yan mo ang technique. So, ayaw na, kay makauwaw na sa customer. Kaya simple lang nga kuan, kaya mangita, pag sud pa lang sa unit, mangita pa ka sa asa ang power switch. Pag sud sa unit, bago sa imo hapananaw, nag-retso na yung pag-attack, pasla ka sa saksakan, niya, mangita ka sa power set, ningon ka, ma'am, asa rin napita ang power button na ni? That is makauuwaw. So, makita na sa customer ka, dili ni maunga customer akong ipangita. Nga no, walahin ni siya, lacking of knowledge ni siya, lack of knowledge ni siya sa product. So, sayop ko, sinana ang may tabo. Dili siya ganahan. Then, to find the response to his complaint, slow and unsatisfactory. Kanang dili ganahan ang customer kanang unsatisfactory. Hinay kayo ang output, hinay kayo ang muhang serbisyo. Response, ya kayo. Nya, na-repair man dali, mabakjab. So, pag inaan na, di na ganahan ang customer, mabalik pa.
labi na makiglalis pa ta. Di, di na siya ganahan. Okay. Then, ato nga i-discuss kung why do an organization lose customers? O ka ng inyong shop, o ka ng inyong premises, o ka ng inyong mga business establishment. Mawadaan mo customers. Ha? Anong mawadaan mo customers? Based on the statistic, when organizations lose customers, they do so because, naani, may statistic ha, 1% customers die. So, like for example, na kay 100 ka customers. So, na ay 1% ana sa hay nga, wa naani mo, tingali, yun na siya namatay, isa ka percent ana siya. So, na po'y 3% ana, based on the statistic, customers move away. Nag-transfer upo niyo. Like for example, sa Palungtol. Niya, kumbalin siya ulain at tulad sa tuyo sa Isabel. Ang ang naman tuyo o niya paayo sa Palungtol. Kung saan naman dito ka ka-expert na, kung tuyo on dito ka. Pero naapoy, gapoy, ay customer nga mo niya na. Pero, in-practical na siya. For an example, move ka, pormok, layo na kaya. So, 2% ana, move away. Then, 4% customers naturally float. So kanang wala nag-decide pa siya nga mabalik baka kuha ni upa-repair niya or di na lang baka niya ako ipa-repair kay magpalit lang kung bago na unit. So inana 4% na nga basis sa statistic kanang naturally float. Then ang 5% na kanang customer change on recommendation kanang na-influensya na siya referral from other relatives and friends na ay change of recommendation na ay 5% mawagtang sa imuha anak na customer. And then 9% customers go because they can buy more cheaply elsewhere. Kanang, like for example, daghan naman tayo karong mga nagbaligya o mga kuhan ng mga barato lang, kanalabi na mga made in China na mga gadget. So dili na sila mupa-repair, ikaw ilang natanaw, ah, ipalit na lang nila tugon, bago pa. Ya, gubaw na lang Japon, ipalit lang. So, ina na. So, 9% na, kaya makapalit mo sila o mga barat. Then, another 9%, kanang customer are chronic complainers. Kana bitaw, sige na siya pal-repair-repair sa imo ha, like for example, magsige nagpaayo. Nya, sige pong ulit-ulit o pa-repair kay maayo, pagkakaman pila ka buwan, magubang na sad, na paayo na sad. Pero gaya na na makadeside na sila nga, doon na pong paayo. So, mga chronic complainer, di na na, mulakaw na na, di na na muduol sa imuha. And then, ang pinakadako nga percentage, kanang 68%, no? O da, sa 100%, kung ato na siyang ikuhan, na ay 68%, pinakadako. Customers go because the people they deal with are indifferent to their needs. Kanang dili interesado ba? Dili interesado niya. Kanang dili interesado niya. Wala yung malasakit sa iyang product. Magpalipay at manggali. Dili ka. Dili niyo mo aksyonan dahil yun. Niya, makita na niya, di na mabalik to. So, muna yung mga 68%. Indifferent to their needs. Wala, dili na mo tukma sa ilang gusto nga mahitabo. Sa ilang gusto nga mahitabo ng servisyo. So, muna 68%, wagtang. So, na total ana, muna siya yung mga 100% na anong ang customers, wagtang diha sa inyo ha, company or sa shop. Nana. Then, kaya wagtang man, so, naay 6 main characteristic of customer service. Naay 6 main characteristic of customer service. Una, kanang gitawag exceed expectation. Ang exceed of expectation, do the unexpected. So, ito siya, in line to siya, katong akong gihatagan ninyo in previous discussion, katong itong inyong to ha, like for example, imo siyang gisaaran na pabalikon o galas 3, but before pa sa last place, hindi mo lang di-refer ang unit, kung saan na siya nga characteristic sa customer service. Na naakay
expectation na mahatag sa customer na siya, makonvince din mo na maayo ang servisyo. And second is deliver on promises. Kanang pag mahatag ka og promise, imo din siya buhaton dayon. Kung umahin mo, di na nimo siya kanang pabalik-balikon. Imo siya, kung mga tagag-promise, ano nga, pabalikan siya. Ano nga, adlaw, like for example, 1 week ang follow-up, di pala mo 1 week, within 3 days pa lang, imo na siyang tagaan o status sa unit. Tagaan mo siyang status ngayon. Dili kay, inika 1 week, like for example, mayon ka, ma'am, your unit, kanang inigsodaan ang imong unit, follow-up lang ka within 1 week. Huwag kayo kasiguruhan niya, kanang 1 week di ay, unsa man na, makuha na nako ang unit, or mahibawaan pa nako ang status sa unit. So kanang 1 week, imong i-deliver siya, follow-up, kanang within 1 week, ma'am, mo na na, it's either okay na siyang refer to ang unit, or ding-ding. So, before pa lang na tayo nga mo-abot ang 1 week, imong buhaton is desisyonan na nimo, tan-aw na nimo ang kung unsa man, kung like for example, no parts available ba? Within 3 days pa imo na i-complain siya, ma'am, your unit is pending, no parts available at that time. So mag-order pa may ani or maghanap pa kanit isa anak. So dapat aware ang customer para nga na kay sakto nga imuhang ikahatag sa servisyo sa customer. Nya, makes it easy to do business. Ha? Mag-focus ka. Nani? Mag-focus ka sa trabaho. So, focus ka. One customer at a time. Dili kay easy ka sa imong business. Sa imuha pong pag-service. Nagsige po kag-sideline sold sa service center or sold sa inyong shop. Which is not aligned to the, which is contrary to the kanyang sa service center. Sa umanan mo pag, unsa umanan mo pag paglimpyo sa imong huna-huna, unsa umanan mo pag solve sa problem na ang imuhang huna-huna, nagkagubot. Gubot kay wa man ka interest sa imong repair, ang imong interest is pag-repair sa outside na katong imuhang iservisyo. For example, nagdala ka unit sa imuhang design line. So, dako kayo mga violation kung masakpan pa ka. So, easy to do business. One customer at a time. Nga, legal ko lang mga pagtrabaho. Kung legal, wala kay mga kuwan sa huna-huna. Limpi ang imuhang konsensya, ang imong idea, sakto, risko ang imong idea, kay wa kay lain ang huna-huna. So, mayo ang imuhang service o semi-service. Then, proactive. Proactive dali ka, know your job, your skills, no? Ask support from your supervisor or your crew technician. Workers, dili ka i-hide nimo ang problema. Dili ka i-hide nimo ang problema, problem. Wala ka sabot ang imong company, wala ka sabot ang imong shop. Ikaw lang. Dili ka na proactive. Ano naman? Wala makay solution. Huwag kayo upgrade sa imong skills. Mura ba, matago na hinungan ko sa problema. So, be proactive. And then, get to know customer's perception. So, imo siyang istudihan, unsa man, imo silang i-advance, no? Ang perception sa customer na ang ilang tuyo nga ma-repair na siya, dapat ma-satisfied ang customer. So, kung ka-satisfied siya, sa, like for example, in one customer at a time, so that is a very good characteristic. Ano siya? Get a customer's perception. And then, response to that feedback. Like for example, naa kay mga feedback. Kung sama na mga feedback? The feedback is, like for example, nag-aayo ka. Nya, nag-back job ang imuhang unit. Nag-back job ang imuhang liayo. Istudihan mo unsa man ang
ang problem na deliver. So that is a feedback. That means a feedback. Di mo istadihan, ano nagbalik-balik man yung same problem, same defect. Unsa may immediate solution ani? Unsa may technical solution ani nga ikahatag sa kanang technical support department? Kung naa magaling mo sa higher company, naa mo sa company ba? Like for example, na-assign mo as company technician niya, naa man din siya pinaka umbrella, naa man din na pinakataas naman na yung technical service support department. So mga ikag-idea rito, unsa man yung feedback, ganun balik-balik man yung same problem, same defect, unsa may immediate solution. And then, the other pod, kaya bitaw na yung mga feedback sa customer na, like for example, in your image, sa inyong service center, yung abot ng point nga, ningo na, nagpalutaw na ang mga tao dito nga, ang inyong shop is mga watay pisa, mga watay, which is dili siya tinuod. So tinuod din na ninyo kung kinsa ang naghatag ka ng information, kung kinsa na siya nga po. Makadaot na siya kadang magpalakaw-lakaw nga sitwasyon, nga istorya nga kana siya nga siya, mga watay pisa, na niya, which is not true. Na inyo lang na siya ang ikuan, inyo lang na siya ang pasagda na inyo na issue. So sometimes, kana siya, muna magpapadaon sa inyo. Kuan. Inyo lang na tinudon. Tinudon na niya, i-complain niyo. Complain niyo with the barangay, o inana, niya kung sa mga galing nga isyo, kung naasa suod ang kuan, inyong tinudon na inyong empleyado. Kung tinuod siya nga nangawat o pisa, nangawat o kuan, sanksyonan. Tinodon o terminate siya sa company. So, muna siya naadi response to the feedback. Kay kanagod siya kung naana siya ng mentality sa service personnel. Magpabili na siya nga naa sa organization. Makadaot na sa company, makadaot na siya sa inyong shop. Kung inana manggali ang response, inana manggali ang nanutin na niya, dili mo maminaw sa feedback from other person na naghatag sa information. So, inyo lang siya actually. Niya, huwag ka mo sad ng mga service personnel, huwag ka mo na manggali na ayaw po na ang iyong buhata. Dili po mo attempt na nga mga negative na tricks. Then, handling complaints or complex. There are 6 tips to handle complaints or conflicts. First, critical steps, avoid a hostile and defensive response. Okay? So, if you become defensive, this will show that you are not open to honest criticism, or complaint. This will destroy the two-way communication between you and the other person or the customer, between you and the customer. So, ayaw din huwag ka nang muupos ka, contrary na yung kasar response. Kung like, for example, ang customer, kanang maingon ka nga, hihinang ka sa customer nga, kanang, isa man yung akong giparefer nga imo man ikuhaan yung visa. So, imo da yung i-explain kung saan nakatulungan, kung saan nakatulungan. Dili kahit gitso po dahil ka o defensive dahil na response niya. Kung imo sa ikaw ng kagistorya, kaya dili siya na anawansan mo. Dili kahit mo gitso dahil ka upos dahil kontrary dahil sa response sa customer. Kay, kaya dahil mapugto dahil ang inyong two-way communication na between anak, di mahuman ang inyong istorya, bu-back out ang usa, which is, pag-back out, ang istorya, kalat na dito sa, bukalat na sa gawas, na dili pa ninyo ma-resolve ang problem. So, kaya nga, two-way communication, dapat, inyo na i-preserve. Kaya nga problema, ayaw dahil yung defensive response, anak. Ayaw dahil yung defensive response. Pwede dahil yung upuan sa solusyon na, na ayaw dahil patuwa na, ay ba, ano sa mga nasa? Ma'am, kanayin mo hangi, suspect sa ko, ano sa nakita on unit, tinutun ba? Dili kayo mo, decision ka dahil, without tanaw sa unit. Kung nutuura po ka dahil sa istorya. So kita asa dahil yun, ang physical.
Kini siya na ako ika share ani after sa ako discussion ani my experiences na sa di siya ng mga response. Ako nang i-share kani nga problem na koy ika share ani pa later on. Then critical step number two, get full description of the complaint and listen carefully. So one way to avoid further conflict is to listen very carefully to the complaint, even if we feel we know what the other person is saying. Our perceptions of what our customers may be thinking may differ considerably from what they are thinking. Otherwise, we may prove the old age the assumption is the mother of all follow-up. Listen to the complaint without becoming defensive. Ask for suggestions. What can we do to put it right, and ask what we should have done. So get full description of the complaint and listen carefully. Nana, pag-solve sa complaint. Then, critical step number three, you have to recognize and acknowledge the customer's feeling. So sometimes, you put yourself in the shoes of the customer. Empathize with them. If you are empathic, you are capable of seeing the situations from other point of view. This is quite different from being sympathetic, which means being sorry for someone without necessarily understanding what he or she is making such a fuss about. So understanding and share the feeling of other. Ha? Muna ang kuan kanang tawag ug kanang being empathic. Kanang kung kanang bitang usahay kanang ibutang tanga kita mismo na na-encounter mong tanga kita nahimong putang customer. So inana po ang imuhang feelings. Unsa po ang mapil nimo kung ikaw po ang customer inana. So muna, kung kita na sa side, sa company side, ato sang ipot ang atong kaugalingon na kita po nahimo sa once upon a time nahimo tanga customer. Unsa po di ay kung ikaw customer, yatakan ka sa di maunga pamaagi sa mga staff o sa mga nag-facilitate sa imuhang unit. Then, critical step number four, state your own position calmly. This means without hostility or defensiveness. You have listened carefully and asked the right questions. At this point, you know whether the complaint or claims is valid or not, whether you can solve the problem yourself or not. Then explain your thoughts and plans to the person in an objective and calm manner without compromising the company position. So nana, magpakalmahon ka. Magpakalmahon ka. Ayaw di dayo defensive ka sa inyong approach, especially in dealing with customers. Kesa kadalihang inyong tubig. Okay. Company position. Okay. Next, critical step number five. Seek reaction from the person after explanation. Okay. This will tell you how the person is, how the person's feeling at this point, then what's out for the non-verbal language. So na ay reaction nga imo observe after the explanation. Kaya may pag-explain mo, no? Pag-explain mo, dili ka makakita dayon wa sa reaction. Ang customer, wala direct reaction verbally, dili siya makahistorya sa imo, ha? Maybe, mura siya alanganin, but makita ni mo through
and observe his body language. That will show a meaning of their feelings. Kung makita nimo ang iyang reaction sa iyang body language, kanang iyang inihukan, na wala siya makauyon. Dili siya naka-istorya, pero makita nimo nga wa siya makauyon. Ang iyang facial expression, ang body language, muna ang iyong observe. So, kanang nga conflict, bisan pa manag, indirect siya, maka, kuha na ka na, maka-observe na ka na. No? After sa imo explanation, mauna ang makita nimo sa reaction sa body language. If the body language is murag ayahay, murag lipay, so that means na-convince siya sa imong explanation. But, ang iyang body language, may pushback siya, may snub siya, may kalit siya back out. So, nakita niyo nga wala siya ma-convince, not satisfied siya sa imong explanation. So, muna siya ang critical step number 5. Then, step number 6. Muna ang the last part sa critical stage. In the dialogue, pleasantly, and make the person feel he is always welcome to seek your help the next time. Okay. At this portion, like for example, naamoy mga argument, no? Naamoy na in-up ninyo ng mga istorya, naamoy pag-higbangi within your services and the customers, no, dili siya satisfied or satisfied. Kaya kasagalan din nga conflict sa ni, kaya naman din nga dili satisfied. Nga, na-explain mo siya ang inyong side, the side of the customer and also the side ni mo, na-explain mo, imo din siya i-convince niya, kung ma-convince na ni mo siya, imo na siyang i-welcome. Imo siyang i-fair play na siyang, siya mo balik na siya, yapon anak nga, kana nga situation or ubalik niya po na sa inyo hanga establishment or balik niya po na shop. Ako na ko experience ani once hinahimo kong customer na experience ko ani kanang nagdeposit ko o kanang padala. So ako niya ning istorya ninyo unsay nahitabo ani nga experience being a customer. Nya nakahatag ko kanang argument kadto sa kanang may facilitate sa pira padala nya wa almost 1 hour may nagistorya sa counter na without any transaction nga ako kuan nya nakahatag ko sa akong part, naka-deliver ko sa akong part nya ako mismo in up ko nabali ba ang situation dili ang side sa pira padala mo in hatag og in-app discussion because I know nga in ani nga situation ako nga mismo ni offer sa conflict ani bisag sila ang sad-an nya ako ang mi offer nabali ang situation pero in-app pero mao gyapon adto lang gyapon ko padala because nakita nako nga naay at that time naay di problem nga nitabo niya di nako gusto nga mahitabo ko ni siya sa uban nga customer. Ako niya na i-share nga idea. Bila ko mag-mention unsa to siya nga establishment. But ako siya nga i-share my experiences na unsa na itabo. Then, handling complaints or conflict, another six way, one may react to a complaint or conflict. Okay. First is accommodation. So when you quickly seek to find something that can be done to resolve the symptom of the problem instead of seeking to resolve the cause. How can I make you feel better? How can I make you feel better? Approach is temporary solution. Okay. Like for example, if you own an electronic shop or a service center, no, and your customer want his or his televisions to be repaired immediately, since there are important events to be seen. But the problem is that there are no parts available in your shop or even in the stores.
So the customers was angry, no, and want to decide to pull out the unit. For that situation, the accommodations will come in, violating baro, or like for example, that is strategy, let them baro, television set in Leo to the unit, so that in that case, the customers will convince and satisfied. So, imo sa siyang pahuwa mo, kung naamang galit kay, like for example, na kay inyong service nga TV, gamay baron, kay siya, naguba mo iyang TV, imo sa siyang pahuwa mo, pinasa importante nga ikuan niya, wak mag-isip pa repair. That is part of the accommodation. That is one example lang na siya nga sa accommodation. Kaya ba, naghatag ka og immediate temporary solution to that problem na dili mo abot nga puwet nga i-pull out ang unit, which is naapay daghan nga tapahuon, daghan pa nga one, like for example, ang iyang unit trabaho na, na-diagnose na, then nasira, nagbalik niya, utang na sa bodega, tapos na-order na ang parts, imo siyang tagaan kung kay ang namang i-cancel na nimo ang parts, niya i-pull out ang unit, asa naman ang parts ato. So, dako na punto siya glo sa imuhang company or sa imuhang service center. So, to avoid that, imong panon ang imuhang strategy na kay approach nga temporary solution para nga masulbad na siya by imo siya pabuhuan mo sa TV para i-counterpart sa sayahan unit nga naa diri sa tulog siya. Usa na siya sa community. And then, second, we have logic. Okay, logic. Some prefers to deal with conflicts by rationally explaining all the reason why the person should not feel the way, that way. This as role. This as a role. Does not change how the person is actually feeling. However, if we only succeed in offending the person since his or her feeling has been considered invalid. There are occasions when logic helps, but does not seem to be the most effective procedure. Like for example, this is my experience with my customers before. No, the customer expected me that I am the one who tampered his unit. Mugod to o siya ba nga ako ang nagtampered sa iyang unit because na ako man siyang gi-explainan nga ang iyang component is no longer repairable due to tampering. So, medyo old na ang iyang unit niya, tampered pagod ang iyang unit. In other words, service by other technician. When the customers heard, he is angry. So, suko siya, untreated me. So, bahad siya, ha? Nga. So, I explained to my side that this is not my work and let him, ako siya ipakita with my soldering techniques and the types of soldering lead I am using and compare it with their unit. His unit, no? And then at that time, he is convinced. So, itong iyang gibahad, at that time, ako masyang gi-explainan. Kaya ako hadlok sa buwan to, kay siya, customer na ako niya, taga-ormok to siya at that time, na ang iyang naong naras terminal, kay murag, kung ano to siya at to, murag vendors to siya, sidewalk vendors, na nakikipaayo nga unit, so po siya, niya ako siya gi-explainan. Kaya nagbahad-bahad man. So ako, pagbahad niya dahil yun, ako siyang istoryahan. So, istorya ko niya na kena, video na siya na ako nabuhat. So, ako siyang ipakita dito sa sulod na ako, di kumutampered na nga unit. Pagkita niya mo siya mong unit, kena yung unit karaan na, ganun mo interest pa mong kuha na. Niya, makita niya mo sa sulod sa service center is, mga bago nga unit, wala gali na dito pang tampered. Wala na, ako siyang ipakita. Yablihan ako ang unit. Yablihan ako. Niya ipakita na ko unsay trabaho sa usa nga technician nga gi-repair niya. Niya unsay akong kuwent kay go mayo mo ko soldering techniques. Ako jud siyang ipakita nga
ang pagsulda nako sa tiil sa mga parts isoya na kung dili ko matanaw sa tanaw sa pisa. Ako lang gi point out ang lead og soldering lead og soldering tip sa soldering iron nga di ko matanaw sa pisa. Nya akong gipatanaw siya, akong gipakita siya munay akong agi. Nya tanaw sa ako ang wa ko matanaw sa parts galing nga akong gisulda. Nakita niya nga sinaw ang agi, nya maayo ang agi, nakonbinsiya. So na normal lang niya ang gibati. Na normal siya nya ngayon siya kuan. Sorry nya ana siya. So ako adto nga time, lipay ko ko. Nga nakonbinsiya ko siya. Nya kani pero kani siya nga situation. Muna giingot nga, does not seem to be most effective. Kay usahay na amagoy plantiran ka usahay po sa mga customer. Mahog ka nagitawag o last touch ka. Ha? Last touch. Mupo na bantayanan. Bantayanan kung ikaw mahimong kang technician. Kana ditang malast touch ka. Kanang especially, kanang ang ikaw mahog ka nga di ka ka-decide sa unit. Labi na, kani ako ang nakamindot at itong sitwasyon. Pagsulod sa unit, naablihan na yun ako ang unit. Nya, nabutangan na yun ako sa desisyon. Waray, pagsulod sa unit, waray 2 hours, nakahatag ko na yun kong desisyon. Nya, the following day, itawagan na yun ako siya, ipaluak siya sa unit. Ang nakalisod, kung mahugag last touch, kaya na muabot pa o simana, muabot pag 2 weeks, nya, wa kay desisyon, kuhaon sa customer ang unit. Nya, wa pa din mo matanaw. Mahog na siya nga, maglisod na ka anak explain. So naay naay logic ang problema ka anak. Kay di wa man kay wa man kay matubag nga insakto. Kay bisag man pud moingon ka. Moingon ka mura bitaw mahog ka ang imong decision making is sometimes mura ka o nakaplot usahay. Kay moingon ka nga wa pa man nako matan-aw. Sir, anaon ka sa customer nga 2 weeks, wa na nimo matanaw unsa guna ka maunsa guna ka kuan ang imong service center nga pagsulod na ko diri mi paabot pag 2 weeks wa dai na nimo matanaw ang imong kaning unit. So last touch ka ana, sometimes ang trouble murag mahatag ang problem ana sa imo, ikaw mapasangin lang ngano nagdanghag matag ka, wala na nimo action niya. So wa nimo pag action, wala kay ikadepensa, wa kay madepensa sa imong, wa kay makita, wa kay depensa niya. Alanganin ko ka pag-explain sa customer. Kung alanganin ka sa pag-explain sa customer, wala kay kaisog niya, dili ka maka-eye to eye contact sa iya ha, mapil niya nga ikaw mo ay ikaw ang problema. So bisa pa man og ang unit ipaayo sa lain, ikaw may nahog og last touch. Last touch ka. So take note anong last touch mo ha. Dapat ayo paabutang malastats mo sa unit na inyong repair. Ayo mo guide gayon. Tan-aw ninyo nga asa yun ra ang unit. Tan-awa jud dayon. Like for example kanang parehaan ng cellphone. Kanang cellphone for example. Kanang cellphone no, like for example lai magayo kay cellphone. Kunya ang problem sa cellphone kuan dai kanang bupatay dahil siya pero pila kami minuto pa, mga 20 minutes mupatay. 20 minutes mupatay. O niya, ang problem, insert SIM, karon kay dawat, atig-atigun pa ka, kay bago pa ka nag-tuon o repair, nag-tuo ka nga makakwarta ka sa imong kalaki. So, kay insert SIM, imong kuan nga, alipyuhanan rin eh. Pagsulod gayon, wala niyo paabutan nga, within 20 minutes dahil mupatay din ang power. Imo din gablihan ang unit. Naglimpyo-limpyo din ka. Tinood. Dili na siya mo insert SIM. Unya karon kay kayo after 20 minutes, kayo mupatay man ang unit. Unya ang customers, kayo ingon mo na nga, dili. Ang problema ani is insert SIM. So, unsa na itabo? Nalas, touch ka. Ikaw na ang mag-ayos sa no power. Ang customers, dili na magbayad kay ipa-otro, trabaho na mo, no power na ang guba. So ikaw, maplantiran ka, malastats ka, pinaagi sa usahay, naman po'y matan po nga mga customer. So usahay po, be careful, ana nga mga problem, ana nga mga complaints. So logic is very important. Ha? Then,
anger and retaliation. Anger and retaliation. So, the person receiving the complaint can become very angry. So, defensive and lash back with equal or more feelings than the person who delivered complaint. This will shut off your complaint and instigate an argument. Remember that you can never win an argument, but you may lose a customer. Kinaanin, kaya makibangi ka sa customer. Makibangi ka. So makibangi ka sa customer. Mudaan po gaana o customer. No? Kaya na mag-iusahay nga ang naghatag sa complaint, mas isog pa hinoong ka nga ikaw nakadawat sa iyang complaint. So, muna ito, anger and retaliation. Retaliation. So, inana. So, muna inyong observe po. Ikaw, tagaan ka o parehado ako na experience na di suko ang customer, di ko na kukumplain ni nana. So, wa kayo kung masuko ako sa ipakita para nga makuha na natin ang conflict. Conflict. So, para nga dili po ta mawadaan o customer. Okay. Kung inana kan, kigdibate dito pag maayo, di, mawadaan dito na customer. So, return like especially, so kanang mo revenge ka ba? So, retaliation. Okay. Then, repression. So, I don't want to hear about it, no, the attitude. While you may not actually use this phrase, your behavior say, I don't be troubled by these kinds of problem. So, repression is a mental process by which distressing thoughts, memory, or impulses that may give rise to anxiety are excluded from consciousness or left operate in the unconsciousness. So, repression. So, kanang usahay, kanang di na na ni mo na, di na na ni mo, kanang siyang attitude ba, murag, imura ng baliwalaon. Di na kagusto nga, di na kagusto anak nga, kanang nga problema. So, mag-blick na kaana. Avoid na kaana. So, isahay, imo na siyang imang timbangon. Kaya na, di ngobot na point niya. Mawanan ka o interest. Di na ka matrouble. Ana. Then, two things. Some employees, you are making a mountain out of molehill approach. Which denies the person's the dignity of having his or her complaint taken seriously. So, denies the person the dignity of having his complaint taken seriously. So, ang definition sa making a mountain out of molehill is an idiom referring to overreactive histrionic behavior where a person makes too much of minor issues. It seems to have come into existence. So, kana siya mong definition na in 19th-16th century. So, arito sa last part. Ano na pa ni? Ngunit siya ang last part. Which is the short thing. Okay. So, I end up my discussion. So, I will share. No? Pwede po mo mautana and I explain or pwede sa ko mo share with my experience. So, makahatag ko my experiences dito sa how yung tanong mo pag-handle ng mga customers. Okay? So, pwede mo mga tana. Okay, class. Again, good morning. Morning, sir. Very interactive presentation, no? Morning, sir. Good morning. Morning, sir. Okay na. Kuan. Good morning, sir. Okay na. Interactive.
Mabati ko ninyo? Pati, sir. Dili, charat? Yes, sir. Okay, I guess, Video loading, sir. Ha? I-off lang inyong camera. Wag i-off ang camera. Siguro, uban ninyo, no? Murag na-amaze, no? Do, makaingon tang ka na siya nga topic is, kwan? Si sir, intended for electronics, no? Services. Ang iya nga presentation, but still, me personally say that I am amazed, no, of the presentation of Sir Benji, in which supposedly, mura bitog, nasulod rata sa box, kung asar ta dapita ba, but still, kung open-minded lang ta, no, maka-idea ta, kung ano, or unsa nga paagi ba, nga makahatag da ita, og nindot nga, servisyo para sa ato mga kliyente. Not for the sake that we are only electronics, no? This topic is not intended only for electronics. But para sa ako asad, mismo pagali, karon pa ko kakuan nga itong idea nga uban nga gikuan ni sir. So, any clarification kung base na mo ika pangutanan ni sir? Food tech? Wala, sir. Isang unsa nga major? For sir, okay na. Okay ra? Ha, okay ra. Okay ra, sir. Okay ra or okay na lang? Wala na, sir. Clear. Loud and clear. So, ngayon yes, man. Tawon mo, share pa ko sa mga. Chairman, sir, kay wifi may gamit. Oh, napa ko na i-share si sir. So, sa man, gusto mo mong share sa mga experiences, unsay mga dapat ma-avoid ninyo? Go ahead, ha? Sir, go ahead. Para maka-idea sila. So, okay. So, share. So, ako i-share. Mga some important tips, no? Na dapat. Pero na ha, pasangin ka na ako pa ang camera. Okay. Ang camera. So, ako yata ninyo ang mga experiences, no? Experiences na ko nga ma-share kung mahimong mga technician or mahimong mga service personnel. So, ano yung nahitabo? No? Ano yung nahitabo? Ang nahitabo is kung mahimo magdali mong facilitator or mahimo mong technician or mechanics, no? Especially kung naamo sa premises sa industry niya, ang i-observe niya ang policy is bawal ang kuan kanang gitawag og sidelines, no? Bawal ang mga sidelines. Observe din mo, mopalo gud mo sa mga policies ana. Kay kung usa pud nga mahitabo sa sidelines, especially kung naano mo sa within the service center, mababahin ang inyong interest, ma-double ba ang inyong mind? Ang interest ninyong mahitabo is mo-focus na mo sa hinoon sa inyong sideline instead of doing your job, the company job. But sometimes kanang sideline, no, it is kung bisan pa man na o kanang gitawag na siya o dili na siya okay na, sa ato ang sa company, but dili na to malikayan nga there are some relatives or friends nga mupaservice sa imuha nga dili pagkakalikay nga mabalibad ana. So paningkamuti na lang ko handle na dili na siya nga moabot nga points nga moabot na siya nga issues sa company. Kay bisa pa nagunsaon, mibayulit jud ka sa policy sa company. Bisa pa na nimo gi-explain pa nimo nga ana nga mao na siya. Imo di siya explain nga dili ikaw mismo mo imo adto modool ka sa imo nga. Pero sa dahil na kung nga pagtuo nga
na serbisyuhan nimo. So dako po na siya tapang sa muha kaya naka sideline ka. I will share my experience anak. Bisan ako, no? Ako lang istorya ni no sa kaya ako na himong technician sa Sony before. So ang service dito 11 years. Ako na yung istorya ni ako sa technician. Dako ay na customers na ako nga wala kasabot nga ako di ay ang adto to siya magpaayo na ako dito sa Ormoc, no? Ormoc. Ormoc niya. Ako ang time adto. 3 years pa lang po ko sa pagka-technician sa klubang base pa ko adto. Niya wala pa sa service center sa Ormoc. Then ako magulian ko sa Isabel. So, ang customers di ay wala pa na ako makuha. Nga ako dito siyang customers. Diha pa lang sa waiting shed, nag-uban mi. Sakay siya, nagsakay po siya unit. Wala ko kasabot nga katoday iyang unit is iparepair to niya. Which is, ang technician adto ako. Pag-abot na ko dito sa RL Appliance mo siya, RL Appliance dito mo. Pag-abot na, naog na dito. Naog na. Pag-abot dito, since nga adto pa man ang terminal dito, siya, terminal po naog. Niya, yeah, ingat ko siya. Ako, may suri sa ko sa mga dealer. Like for example, G-Marketing, duol pa man to sa terminal ang G-Marketing. Dito sa ko naguna. Pag-abot ako sa RL, tuwa din naghuwat dito. Pagtanaw na ko sa complaint, sa atong mga complaint kay ang kanang ilaha, dalho na nila sa mga dealer. Nakaibalo na may 15 tag-iya kung sa unit nga ipa-repair. Wala lang din ko mag-expect kasi ko ay nga customer. Kato kasakay na ko, mao dito ako ayuhon. So, pag-abot na dito, nag-ayon ako sa RL Appliance. Sus, maingon ang customer nga, nakahibalo pa lang dito nga ikaw na dito technician. Wala lang dito na ako dala dali ang unit. So, imo lang dito ako na ito nga mga sideline. So, meaning, ako, mismo as a company technician adto di opera na kudaan nga maka sideline opera na siya sideline. So anit man ta nga ato nga time is technician wala gid ko adto mo kwan pa sa sideline sideline adto nga time. So at that point naayo na ko ang unit, nakita na ko nga pinara minuto naayo ang unit, so convince siya sa pag-repair. So pagsunod na nga mga pila na ka years naguba kato nga unit o kato siya nga customers, dili na jud siya maabot sa service center. Nganong? Tako mas siya pagsalig na ang katong nag-ayo niya, nganong galon pa man ako service center niya, di naa na may technician niya maabot, nga maura mang gilay gihapon eh. Nag-usik-usik lang, mga time, report, nana, inana ang iya hangkuan. So, in that case, kay kumo kay ako sing explain lang nga kanang situation is the policy sa service center is kuan na siya dili good siya kanang strict good siya ang policy. So siya mi offer nga siya mismo mingon nga kaning akong pag-offer sa mo dili gyud mo abot og service center no body kan dili gyud siya makahibaw presensya sa ikaw ra jud kay ako man mismo ang nagpa-repair dili pug kumuhatag og kadaot nimo. So iya kong explain na ana. Ako po ginan ako basta ha? Ako na ginan ako kay ako nagkuhan mo ko kay diha man ta nabuhi. So ina na ang akong explain. So di man nanay mo kalikayan kay ang customers is i-offer naman sa imo ha nga ningita na mapud siya og iya hapon nga kuan nga mapasayon siya. Pero inside of the company dili gyud na siya allowed aside sa company. But mo lagi na nga naa mo internal arrangement. So naa gyud siya ang hindi din malikayan niya na ay mo abot nga sideline. Okay, yan na. So, ana nga sitwasyon. Okay, so muna siya nga usang nga issue. Ang usang nga another issue is kuan po katong kanabitong mag-ayo ka niya kanang malastats ka. Katong akong giingon nga malastats. So, para nga dili mo malikayan ang malastats, no? Malastats mo sa unit or kanang mag-ayon mo, like for example mechanics mo, automotive, obserbare sa dito ang engine or ang condition sa engine, ayaw dito yung hakmag kayo na pila ka
second minute pa lang kung una ninyo ang andar niya, dili ko lang maka-observe. Kunya, umahi mo, pangita evidence siya o history sa unit. Kinsa may previous technician, kinsa man ang kwan. Ayaw na yun o gasmag kay once nga mo, di sumog hasmag is mas basin pag makabayad mo anak na sitwasyon. Be careful po pag andol anak ng mga technical problem. So, ina na nga mga sitwasyon, dapat careful mo sa kanang mga problems, mga trouble. And then, kana pong sometimes kana atong skills no not enough to kana dili kung for example maka experience mo og dili kayo dili mo makasulbad sa problema wala na siya nagpasabot nga ma-degraded mo ha kung inyo lang sinang angkon nun mo angkon mo nga like for example dili magud kanang wa magud technician good or mechanic kung master siya sa tanan nga mga brand ha. Why mekaniko nga moingon nga master ko sa tanan nga brand. Kung na magali na moingon ko na mamugiro kayo na. Ha? Mabot lang doon ang point ana nga naa siya iwa masabti. Especially karon nga panahon nga. Like for example in automotive. Na-complicated na nga sa electronics and mechanical na ang iyahan ko. Nga na sa electronics. Nga wala siya upgrade. So software na ang nagpuan. Ya, kuan dili guna siya, kuan dili guna siya. Angay ni mo nga kasigarbo. Like for example, karon na nag-service ka color television which is modern na karon, smart TV na. And then you are na kay kulang sa knowledge ba about ana to facilitate kanang trabaho. Kanya imo pasaligan ang customer nga kaya nimo, nya in return dili gyud ay kaya. So, pwede man nimo i-indirect ni mo o kwan. Dili ka totally yung maingon nga wala kay knowledge, but imo siyang explainan. No? Gabi na kung medyo ulit sa desert ang problem, imo siyang explainan. Pero tanawa sa nimo kung kaya-kaya ba nimo. Ayaw kung totally nga maingon ka nga dili good nimo kaya nga without knowing nga duwa pagali nimo makita. So, imo buhaton is ang tanaw ni mga diagnosis nga mura dili good nimo kaya. So, mabot sa imong una-una nga murit ni mo din siyang anak ay advice din mo ang customers nga ko ni mo i-refer din mo sa katong mga companies or mga service center na kuan din sila makakater good sila sa kuan ilang mga equipment ilang gadgets o expertise imo din siyang i-refer ayaw din o hatag nga wala kay advice, technical advice to your customers. Dili man ka ma-downgrade anak. Ma-downgrade pa kung imo na siyang pugson o gripper niya dili maayo nimo na maguba na lang din ang unit. Kaya ipanabi pa ka anak, naon pa ka anak nga nag-atig-atig. Pero kung inana nimo pagtanaw nimo nga mura dili din siya madaa, ingnaon nimo ma'am, i-reprogram mo ni siya ma'am, niya dalhon din siya service center kaya tuwa dito ang software nga mo-recover ani, kaya corrupted ni siya. So, pag-ana, biyan na sa inyong capacity. Only nga na kay knowledge about ana, pero biyan sa inyong capacity, wala man kay gadget, wala kay kuan, musabot ra ang customer sa ana. Kanya, bubase ka, gamito na nimo ang social media, magtanaw ka sa Google, kung sa mga tabo sa YouTube, kung sa inyong, nakita na nimo, nabuhat na nimo tanan, and then wala pala nimo ma, wala gyapon nimo ma, still, ma-okay ang problem, mo repair na ka. Nga, tagyugag referral. So, mura ko na para niya sa mga doctors good nga mga doktor ng ilang expertise kundi dili niya biyan sa iyang expertise mo refer man na sila nga at tumo si specialize sa inyong kuan ana mo refer din na naka-download din na sa ila ha wala mo download kay sila naghatag og advice nimo kuno akang ang na magpugson kag tambal diha nga general siya nga doktor nga ang imong sakit is nasa lungs mo refer jud ka ana nga kuan iyad ka i-refer ana para nga maigo good ma-target ang kuan. So as general practitioner, as a technician or mechanics, kung general ang imuhang approach, imo kung tanawon, ang imong limitation na kayang-kaya nimo trabahoon. Dili kay, dili nimo kaya, and then imo siyang ipugson. Kaya mabot nga po eh, basin ikaw panahon ng makabayan. So,
Nya, tanawang ko nimo, what is the behavior of the customer? Ubasin ang kanina customers nimo, mangita lang din gubot. Nya, dili ka maka-set. Sa problem. So, dili ka, makalang ka na ma-downgrade kung naghatag gagali o condition. So, ayaw na ibutang sa inyo hunahon na na-downgrade na, na downgrade. Okay? So, lana ng mga situation. Unya, kanang, like for example, na-experience po rin na, na ko sa mga students na ko before na nag-OJT, unya, na natanggal sila sa ilang pagka-OJT tungod sa kanang itawag o sideline. Sideline. So, dili gyapon na siya. Kay, observe din mo sa inyong pagka, like for example, kung mag-OJT na, did mo no? Observe din mo sa policy. Unya, ayaw mo, like for example, kung nag-OJT mo sa inyong field of specialization, unya, dipahandol mo dito, dili in line with your field of specialization, dili mo magpagutbot nato sa company o sa industry ng inyong higuanan. Ah, like for example, ako sa una, sa when I was OJT, naglimpyo may ugka ng sahog, mag-map may sahog, mag-map may, mahimo may kadang tig-alsa sa unit, wanto sa customer, wanto sa taxi, kanya CR, manglimpyo sa CR. Amo na siyang ibuhat? Wala without complaining to the company. Kay usaman po na nila makita nga how kwan ka, how dedicated ka nga workers. Dili lang kay in line with your field of specialization, but you know also the unsa na mga buhaton nga dili lang ka kay buhat kanang tawagon ka sa inyong supervisor ug patabangon ka. Kung tanaw ni mo nga nai siligunon, di sa siya, siligi, ayaw ang paabot nga, maabot sa apuwin, nga ikaw mismo, tawagon ka sa your supervisor to clean up your kanang surrounding. Like for example, kung naka sa food technology niya, nagluto mo sa inyo hangkwan, inyo lang matagak ng mga recipes niya sa ubos, mga kuhaan ninyo, mga panit-panit dyan, pasagdan lang ninyo. Niya, naay sa uban ng mga classmates, matagak, dili lang ninyo pulitong. Pero ganyan na siyang buhaton. Ha? Buhaton na ninyo. Ma-feel pa na sa supervisor. Maka-observe pa na sa inyo nga ikaw. Ikaw nga as a person, makita pa ninyo nga ikaw, kugihan nyo dahil ka. Makita na ninyo niya. Ma-point out na sa supervisor nga mas mahatagan pa kahit. Dako nga importansya nila. Gano? Okay, tulungan ko na. Ang competency na agunitulog, skills, attitude, and masama ng kung minsan tag skills, attitude, and knowledge. Na atay knowledge, na atay skills, niya ang atong attitude para baling mauta, di kita magkatigo magtabang-tabang, tanaw na mga naisiligo ng lakaw, so why attitude? Do, di juga di all ana, labi na sa promotion, sa kwan, kung like for example, niya ka na budite, niya na ay recommendation sa supervisor at sa imuhang manager, ngayon yung dugda na, ano, magduha pa man ka kung naay mo, mudus, mutod ni mo, mundurs to ni mo, nga ikaw ulihok. Kailangan lang pagkag prime mover para mulihok ka. So, di ko na siya maayo as an OJT. Ha? So, niya, di lang po na, ayaw din lang ninyo na nga, mag-OJT mo, ma-downgrade ko, ano? Ayaw din lang ninyo ikaw, wow. Imuahin na lang ninyo ma-challenge. Imuahin ninyo ma-challenge ka na nga sa trabaho. Masamtang na kuan mo sa inyong line of field of specialization. Itutuluan ko mo, ana, kung how to, kanang housekeeping, 5 E's. Kaysa sa industry, but emphasize na ang 5 E's. Itawag na dito, 5 E's plus 1. Ngayon mo na siyang 6 E's. Na may safety nga nagdagdag. So, ngayon may safety. So, inana. So, tutuluan mo, ana, nga sitwasyon. So, ayaw na ninyong huwag kalain ana nga kon magbagot-bot mo inyo pang i-appeal sa narrative ninyo nga yung ana instead of specialization inyo pang dauto lang ang company nga ipalintyo mo sa surrounding sa ganun, di part mo na sa
kanang trabaho, part na sa trabaho, pareha lang sa maestro. Sa maestro is, like for example, kami teacher. Dili yung panahon nga kami tutsubo lang may sa among students, paglimpyo. Sometimes kami mulimpyo po dmi, hindi man ingon nga student sa dyan ang mulimpyo. So, isa as a model, mulimpyo ka niya, upalo ng student kay ikaw na mulimpyo ka. Dili kinahanglan nga ang student, sitihan mo, ingon nga, okay, panglimpyo na mo, clean na mo sa iyong surrounding. Unahin na siya, the students will follow. Tumawara po na. Sa industry, mag-una ang technician. Kung ang technician mulimpyo, i-audit niya also mulimpyo. So, ina na, ang kwan. Yeah. At mga times, inuwi na awa sa technician, daghan ko nga mga audit nga inagi natin na mostly sa ilaha nakatrabaho sa service center. Nanagaling yung abot ng Japan, trabaho na sa so, na-hired siya sa Manila, na katapos sa Japan. Ang upa na-hired sa from Palum, na-hired siya sa Urmok siya na kuan niya, na-sign siya Cavite. Ika-upan siya, o taga Palumpon siya, na-sign siya Cavite France. Pagdaghan niya na nag-institute ako niya ang katong mga trainees na pasaw na din na sa PIT. Mostly sa ilang pag-UGT, nakasub sila sa ilang ipihan. Only lang na hitabo lang itong katong institution niya. Nag-grounded sila. O grounded itong tungod itong na mga kanang hindi magod mahitabo, magod usahay dun nung ha. Sometimes ang students, imo gina siyang pangaralan, imo siyang tagaan, imo siya og saktong idea, but mo abot yung gapon ang students mo mugambol good siya sa mugambol good siya ang decision making. Like for example, we avoid ang kanang headline niya mag-absent sige. Bisa pa man mo na during sa third year, ayaw mo na sige, ayaw mo sige absent, ayaw mo sige absent. Naputan na sila una-una. Hindi lang mag-absent kayo. Nag-abot na sa industry, hindi ko na maayaw na sige absent. Hindi na pareha sa istilahan ngayon, nag-absent, graduate mo ko lang, dito sa industry, tanggalon doon mo. So, basta nag-ibong at is, mag-sige absent, so tanggal. So, inana, makita maguna nila nga ang hing-abuse na po ang mga trainees niya, mag-grounded niya, mag-grounded ang school niya, napasangin lang pa ang instructor nga muna gitudlo sa instructor, which is not true na ang gitudlo sa instructor kita gitudloan pag-alili sa experience gipa-challenge pag-alidaan sa iyang pagka-audit. So ako sa so I will show my experience sa being a teacher, no? Because ako nakasabot ko sa meteor anang BSIT because I am a BSIT before. Ang kanamunay course na ko ang BSIT. Ipawadid ko unsa dito ang kinahanglan sa BSIT. Unya, ako pagaling lang ipang challenge ang mga akong naandulay na i-break ang akong record na akong pagka-OBT. Kaya nakapaman, na-preserver pa man ako ang akong rating sheet sa pagka-OBT. Unya, akong advice niyo ang tips na ko, no? Kung mag-audit yung magali mo, naamang ko na yung rating sheet, no? Rating sheet sa inyo, ha? Tanawa na ang content sa inyong rating sheet. Tanawa na siya, kung na-align ba na sa inyo, ha? Sa inyong attitude, sa inyong knowledge and skills. Dapat, inyo na siya inyo nang istadihan or inyo nang i-align para successful ang inyong pag-audit. Kanya makahatag ng dako na rating o rating sa inyong pagka-OGT. Very high ang inyong performance. Parihara po na good ka na mag-eskwila mo sa college. Ang usahay, good ang usasayot sa estudyante, ang abot na lang o fourth year, abot na third year, wala kasabot sa grading system. Kung ikaw mismo, nag-estudyante ka, wala ka kasabot diyon sa pagkuha ang imong grade. Eskwila lang ka ng eskwila, musugot lang ang tagaan ka grado 2, musugot lang ang tagaan ng grado 3. Kaya wala makakasabot yun sa paghatag ang mga grado. Maura na sa kamang UGT ka to be aware kung sa may instrument, kung sa may guidelines sa UGT, mga template, ng grading system, muna'y basihi, muna'y imong pinakatamdanan, muna'y imong barometro, muna'y guide nimo nga ikaw ma
imo kang successful nga magagaling ka sa imong this IT na ko. Niya matagan ka yung higher rating. Na? Unya, hindi yun ka magsupak-supak with your supervisor, co-technician, or co-workers, or kay mong ka OJTs. OJTs. In different mga schools, no? Kaya nakabot ninyo dito, na ay mga gitawag yung competition nga mahitabo. The competition, like for example, from other core, from other schools, schools nga ikaw, taga-PIT ka, nga na sa other schools nga nagdungan mo, na with that company, kung nga, duha mo kabo o tulong, nga naglain na istilahan, na ay competition nga mahitabo. So, observe, ana nga competition. Study, imong istudyahan, kung sama ng ilang behavior, nga dapat ikaw lahi ka, ikaw nga taga, ikaw nga PIT, may students lahi ka sa ila, ipakita nga ikaw lahi ka. Ayaw ipanundog, like for example, kung nakita nimo sa laing universities o colleges ang ilang behavior na magtinapol, ayaw panundog nga magtinapol po ka. Ayaw pagpanundog o magtinapol ka. Nga, basic ingon sila nga sip-sip po ka. Pili, ipakita nga trabaho-trabaho, ayaw pagpakita nga magsip-sip po ka sip-sip. With your supervisor. Ipakita ko, imo po ng tanahon na ang imo pong pagliho is not contrary sa imong pagka-UGT. Sa imo po tanahon sila, unsawang paglilaha. Eh, basi-basi, ingon ko na sila nga, si Berry po kaka-sip-sip po kaka-ayos sa supervisor. Kung ikaw ang favorite ka, kayo usap-usa, no? Ginakalikayan sa supervisor na naapun na siya ay gitawag ng UGT, favorite niya nga UGT. Hindi na mo mga tanaw, no? Hindi na mo makuha nga. Every human being, naadi na siya ito. Hindi sa pamanag mo yung naadi na favorite, pero naadi na siya yung kasing-kasing naadi siya favorite, naadi siya mahatag niya. Makita din niya ang kalahian ninyo sa lain nga UGT. So, kung maumagali na makuha, makita, inyo doon na siya ipakita. First palang daan sa meeting ninyo with your supervisor, ipakita din ninyo ang pinaka-the best ninyo. Kunya, kung mapakita na ninyo ang inyong pinaka-the best, i-maintain ang inyong performance. Ha? Dili kay imong pakita ang best, kunya magkaanam o kaluya. Or, dili, or imo da ang ipakita ang hinay ng mutarong imo ang performance. Pwede sa ginaon mo, pero ang ako ihatag ninyong approach, pagkita ada yung sila nga ang imong performance is interested, very interested din ka na maka-learn without any kanang return na reward from your supervisor. Ang imo lang din niya purpose is to learn more knowledge na ma-instill yung imong panguna-una kay to di kanang division di mangguna makawat dili na ang imong skills niya na-learn dili din na siya ma matawag makawat sa ipan anak din na siya muha. So kana siya mo very important na siya na matter na idea na imo din na siya ipan. So ang imong idea ma-remain nga imong idea niya niya malipay ka labi na ang imong idea ma-share nimo to others niya makita nimo nga ang imong student ang imong trainees yung success siya, nahimot nakatrabaho siya, niya, imo mag-count nimo nga, muna siya akong output, nakatrabaho sila. Lipay ka, nga, ikaw, usa ka nga contributors, nga, kaninga tao, kaninga person is, na part ka siyang kinabuhi nga, nahatag ka nga, usa nga, inspiration nga, siya ni success. Inana, ha? Huwag hindi mo kalagot. In time nga kamo nag duty. Muana ninyong challenge? Muana ninyong challenge kay di man lang ninyo control. Kay na may policy, individual policy na implement sa every company or every shop or every establishment na inyong edutihan. So, follow mo sa role, sa regulation para nga kamo mo succeed. So, that is my advice. My personal experience. Ha? So, that's all. So, pwede mo mga tanas ako ah. Okay? So,
So this is my advice sa inyo ha. Clarifications? Hello? Mura sir. Mura mo, gipanggutom. Okay. Gutom na, gutom. Gutom na kid sir. Sige, ako pa dali. Tubig lang sa gali ni. Okay, once again, good. Good morning. Good morning, sir. Okay, nindot ko yung presentation ni sir, no? Although we feel hungry, no? Gutom tagamay pero feel na ko nabusog ko sa nindot ka ayong kuan ni sir. Nindot interactive, interesting kaayo, tapos very convincing kaayo, no, in terms of ako na kuanan ginan is katong customer services, no? Naman na siya gitawag og ang ubanan na 3S. Sales na service na unsa patong usa? Applicable kay na siya not only for electronics, no? Ang kini siyang mga paagi nindot gud siya nga pamaagi in terms of mga moral aspect nga the way on how to interact with the customers kay ang atong mga good life as an industrial technologist mo kuan na siya mo vary gud na siya, no? Magdepende gud na siya sa atong customer bisan pag unsa ka kamaayo din ha ang mo ayo kung dili ka kaantigo mo dala o customer, so useless ra gud gihapon kay nindot ka diha mo ayo pero dili ka pagsugod pa lang pagtuktok pa lang sa imong pultahan din ha kinay magpaayo imo nang ginisgan dili na siya mosulod og dayon. So in other words, like for example, pareha sa libro ba, upon looking through the outer portion of the book, no, pag before pag kamo bukas kung maayo din ha ang iyang cover, medyo ma-intriga na ka or ma-curious na ka ba kung unsa may sulod ani nindot manggali ang cover, how much more sa sulod, no? Kung wala na mo yung mga pangutana, wala ni pangutana? Wala na sir. Clarification? Wala sir. Wala na sir. Wala na sir. Okay. So basic na focus lang mo. Sir. Ha? Wala sir. Nindot kayo ang kuan ni sir. Kauna na ako balhin og electronics gud. No? Okay. That ends our activity for today. I guess saying thank you to Sir Benji is not enough, no? Dili gud sir, dili igo nga moingon lang mig thank you. Pero wala man tayo mahimo ang pagpasalamat ramang yun nga naa ka karon nagiguban sa amo, no? Bisan pa man sa siguro na kay schedule nga hectic nga schedule even though you are having a work from home nga kuan mode sa trabaho, then sila pod nag work from home po ni sila training sa OJT, murag patas-patas ra pod. Okay, sir, once again, thank you. Then, by the way, ang atong concern mo, chat lang ko ni mo, na lang ko i-chat regarding sa atong certificate o sa token. Then, okay. Once again, mabuhay tang tanan. See you next meeting. Then, next presenter or the next schedule, no, will be announced to our GC. But before I forget, no, even though I already have our screen recorder, but still I want you to open your camera for us to be notified, no? Palihog ko para makita ang kagwapo kagwapa ni sir. Makakita sir na to. Hello? Tara sir, klaro na kayo sir. Ha? Palihog ko. Iyon inyong kamera. Boss Florence. Nawagtang man akong kuan. Di ko kakita ninyo. Pet. Kisay mag-screenshot ninyo sa tanan. Kisay mag-screenshot ninyo sa tanan. Palihog ko. Hey, nice signal, sir. Sir, nag-iay. Ang signal, sir. Ha?
Screenshot. Muro to sir. Nagbiyahe ko sir. Paliw ko kisa yung maka-screenshot ninyo o diha kuan. Kung nang nikusog-kusog na signal. Ako rang naong makita. Yung mo rang naong? Wakman mo rang naong. Dili kayo nagkuha to sir Benji. Oh. Yung mo rang naong makita. Lait ko rin ko. Ha? Sige sir. Sige. Paliw ko screenshot kayo kisa yung maka-view sa tanan. Nya yeah, isen sir. Sige, sige sir. Ha? Kana laptop sir. Kana laptop gamit. Okay nga ko ada nag hangyot kay tungod sa kadaghan nato para buyag. Okay, smile mo sir kay kula screenshot sir. Ha? Okay, sige na. Smile jud mo. Sir Benji, napaka sir Benji. Smile lo, smile. Sir Benji, napaka sir Benji. Wa. Smile. Oh, dia, dia. Oh, paliw ko imong camera sir. Nana sir, di man ko kaklaro ninyo. Ha? Klaro atong presenter. Kuwan ko din sa ako ha, kayo kuwan na akong camera dito. No, sir po na po na ha. Ah, sige, sige. Kasi magka-screenshot ninyo, kaya ako magkuwan ko. Akong makita dito sa ato ang screenshot, kaya kuwan na gid ka tao. O sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walo ra. Okay, palihog na lang kong screenshot. Okay. Kinsa yung magka-screenshot? Kinsa yung nagamit yung laptop niya? Almoroto, nagamit yung laptop. Marge, ikaw Marge. Oh, Marge, kay... Gusto signal kasi nyo, Marge. Laptop. Lumigin ay, brad. Cellphone akong gamit, brad. Lumigis, baka zero, ha? Boost, Chris. Uy, dalambok na ko, uy. Boost, Chris, ha? Dito sa 50. Dara dara dara. Kita na nako. Sige, in count of 3. Ulang lagi ta. Dito. 34. 16. Okay. In count of 3. In count of 3. Tama ta kong. Okay. 1 2 3. Smile. Sapa, sapa. Okay, last one. Okay, 1, 2, 3. Smile. Classmate. Classmate. Okay, salamat. Thank you. Salamat, salamat. Salamat, sir. Salamat. Salamat, sir. Salamat. Salamat ninyo, tanan. Salamat, sir. Wala tayo schedule yung hapon, ha? Wala tayo schedule yung hapon. Thank you, sir. Okay. Thank you. Nati. Nati. Tignasin niya, sir. Wala, wala. Ugma na kang Sir Miljan. Sir Benji, salamat. Sige, sige, sir. Sige, sir. Ako, hapon ka hapon. Kang Sir, Sir Kuan. Mga last dos o last tres. Mag-announce lang ko, sir. Oh, sige, sir. Ugma. Oo, ugma. Sige, sir. Salamat. Base na i-changes, base na i-schedule. Ha? Okay, sir. Okay, thank you and congratulations. Hapit na tanahuman. Sige, sir. Okay. Grabe, sir. Destroyed. Okay, sir. Salamat, salamat. Yes, sir, salak. Sige, sir. Thank you, sir. Ano sa ang last recording sa grid? Kwan sir, 26 sir. 26, I'll expect. Okay, okay. Next week. Nga, yeah, kamusta mo ito katong meeting, Kwan? Huwag mo lagi ito mo na yun. Gabi eh? Oo, katong na gabi eh, mga gipos ni Sir Nicole. Sige, paabo ito, may link. Huwag ko ka, Kwan sir, kay Y-Signal. Ah, mawag dahil kay Huwag may link na may abot.
Basin kon gining ulit Mas Julius. Ah. Mo para sa kote week sir? Ha? Kote days para kote days. Mo na dito sa kon mo na sa kote week. Eh, okay. Sige sir, sige sir. Okay na? Ah. Special. Thank you. Salamat kay sir. Okay.